Tropical Depression Wilma, posibleng maglandfall sa Eastern Samar o Dinagat Islands karong gabi o ugma sa buntag. Atong sayron ang pinakaulahing sitwasyon karon sa Surigao City. Kauban si James Paulo Yap, live. James? Yes, Sara, dinhi sa Surigao City, business as usual. Taliwala pa man sa umaabot nga bagyong Wilma. Apan ang mga biyahe sa sakinang pandagat gisuspenso na sa Philippine Coast Guard Surigao City Station. Business as usual kini kung ihulagway ang Surigao City. Taliwala pa man sa hulga sa bagyong Wilma nga posibleng maglandfall karong gabi o Sabado sa buntag sa Dinagat Island o Eastern Samar. Gani karong udto, may patimaw man sab ang haring adlaw ug wala nay nasinati pa nga pag-ulan. Wala na sab nagkansela og klase o trabaho ang syudad. Apan bisan pa man niya na kanselado gihapon ang biyahe sa tanang sakyanang pandagat, pasulod og pagawas sa Surigao City. Gani sa Surigao City Port Facility adunay kasamtangang 23 ka mga pasahero ang stranded. Hinon atiman na sab sila sa pamunuan sa Pantalan ug sa LGU. Base sa latest nga advisory sa pag-asa, nakataas gihapon ang signal number 1 sa probinsya sa Surigao del Norte, Surigao Island, Dinagat Island, Lakip Bukas Grande Islands, sumala sa Surigao LGU nga base sa ilang monitoring wala manoy may mahimong direktang epekto sa syudad ang bagyong Wilma. Apan nagpahimangnog gihapon sila sa mga nagpuyo sa mga identified hazard areas nga mag-igmat ilabi na kung masinati ang kusog nga ulan. Bukas man sab kuno ang linya sa CDRRMO Surigao City kung makinahanglan sa ilang serbisyo. Sara, karong mga taknaa, nagpadayon man ang maayong lakat sa panahon dinhi sa Surigao City. Gani, dinhi sa ato ang gitindugan sa Surigao City Boulevard, alegre man ang palibot o makita nato ang pipila ka mga Surigao no nga naa dinhi nagsuroy-suroy nga daw ordinaryong adlaw lang o walay umaabot nga bagyo. Gani unyang alas 6 sa gabi nakatakda sab nga pasigahan sa LGU ang ilahang Christmas Village nga nahimutang lang sab atubangan sa Surigao City LGU. Ug mao na ang latest gikan dinhi sa Surigao City. Sara? Okay, bisan ni na ang sitwasyon din sa Surigao City nga dunay padulungay nga bagyo, ipadayon gihapon ang ilang Christmas lights on ceremony. So, advance Merry Christmas gihapon no sa atong mga kapuso diha sa Surigao. Daghang salamat, James Paulo Yap.